Ala, grabe, kaluoy sa piso. Na-rescue na ako. O na niya ang inahan. O, lantawan ninyo. Kaluoy, jud kayo sa piso. Natagak, jud. Ako na lang gi-rescue, oy. Bago pa ni gipusa sa iyahang inahan, guys. So, ni ako ang gi-rescue kay giatak man siyang inahan dito sa ubos. Taas man kaayo. Ikaw ang inahan ka. Wa kay buot. Imo yung gitagak imong piso. So, nakita ninyo iyang pugaran, guys. Mauni kataas. O, na hapitan na lang po ninyo lantaw ang amo ang view diri. Wow! Nakita ninyo guys nga ang iyang piso gadugo-dugo pa bago kayo to niyang pagbuak. First jud to niya nga pagbuak guys. Mao ni ang piso guys, kaluoy kaayo jud ang taon. Bago lang pag jud sa balot. Ingon sila, maldita daw ang bagong namiso. Ambot kaha kung ano. Nangisog jud siya nako guys. Awan ninyo guys, oh. Nangisog jud siya. Libog jud ko ga problema ko ngano. Ay, basing di ay dili siya pa video nako. Oh my God. Ana di ay mamiso ang himungaan guys, isog kaayo. Pero na may mga himungaan nga dili isog. Video dun tani siya diri pa itlogon nga kay magsimadyo balik-balik ganahan jud nagway siya diri. Ora po siya tao magpili ug asa siya komportable charot. Kuha ninyo ang mata guys, klaro hadyo ninyo taman awa o pirte yung sigaha. Mura pagkatong mata sa mga chismosa o mga libakira charot. Dire ako to, thanks for watching.